Masuko ka kay tinuod man. Ubos gid kayong imong pagtan-aw nako. Oh, kay mi patol ka sa kong amahan. Dili ko mahimong balibaran ng offer sa imong amahan iyan. Oh, Gi-offeran ka ni Papa? Pila? ang butik sa imong inahanok ang daghang kwarta. Mayong pagpaminaw sa Lex Pinoy. So, kwarta ra giday ang imong giapas sa akong amahan. Sa sidugdanan, mauna. Pero sa kadugayan, nakagusto na ko sa imong amahan. Kay gwapo siya og buutan. Nakagusto. Tinuod giday nga akong pagduda nga nang huk-huk ka lang. Dili matawag nga panghukok ning ako. Business, posible. Kay maunang gisulti sa imong amahan di rin ako. Huna-hunaon ko na lang na ako nga business ang akong pagpakasal niya. Pagkagnaw. Pobre lang ko iyan. Nagkinahanglan kog maayong kahigayunan. Ayaw ka bala ka. Ang butik lang ang gisaad sa imong amahan ako, nga iyang ipadumaan ako. Pero, naa naman ka. Unya, di man sad ko ganahan og kupot. Okay na ko nga empleyado na lang ko sa negosyo sa imong amahan. Ang importante nga, dili na ko maghagog luto o panindag saging pinaypay. Baga gidi kagnaw. Oh, ingon anak yun. Sa kalisod bas panahon karon, kung di ka magpabaga, wa kay mahimo. Kung gugmang imong saligan, dili ka mabuhi. Unsay sunod ni mong plano? Wa! Kung pula ng imong amahan ako, mupauli ko sa amo. Balik ko panindag saging. Simple. Kaha? Ay, inang imong amahan nga buwagan ko, aron makita nimo nga mobalikit kog panindag saging. Oh, unsa na? Tabaw na ka? Okay ka na sa kung di pang kumpisal nimo? Doon na lang ko'y gamayng problema. Unsa man na? Gwapo man ko ang imong amahan bisan kung kuwang na siya. So, posible kit na ma-in love ko niya. Pero ayaw ka bala ka. Ikaw gihapon ang manununod sa tanan niyang katigayon na og negosyo. Anan makos ka pobre. Mao nga dili ko mahadlok ka. Mupalik og ka pobre. Okay? Kwarta ang gikamit ni Papa. Aron musugot si Alexa nga mahimo niyang asawa. Ay, kondisyon lagi kang mo inom karon, ma'am. Ay, wa palagi si Sir Ed, ma'am. Iyang birthday, unya, wa siya din. Doon na pa magkutoy kiatiman nga importante. Enjoy na lang mo diha. Bisan kun wa si Ed. Bidoy! Beer pa, be. Uy, nagsulo raman day nga akong gwapo nga mo nga sa puton. Ako na siyang dadanog beer, ha? Beer is coming! Day, okay ra ka, Day Alexa. Nawa pa si Sir Ed. Okay ra ko nang uy. Nanlingaw raman sad ko. Mag-night swimming na lang ta karon. May pa, Day. Dali, maligo na ta. Kaningan sa tubig. Hey, katog na. Ikawas, Day. Saom na lang nang. Wakoy mahimo ani, Day. Musaom na lang ko. Maglumlum na lang yun ko dire. Miyamag ba yan sa kaputi si Mama Alex? Oo. Ano magsigim kag totok na Alexa, Binoy? Busing. Igo na magumita na. Di komentaryo sa ako nakita ba nga miamag siya sa kaputi. O kalala. Di ka ngay nga mag-ibog-ibog anang bayhana, Binoy. Kay oportunista na. Bayaran ng bayhana. Uy, kalaong ba sa kasakit anang imong ipanulti busing? May datom ng espiritu sa beer? Ubus naman kayo imong pagtanaw sa asawa si mong amahan, busing. O busket, kay gibayran siya sa kong amahan aron mahimong asawa niya. Ha? Ang butik sa kong inahan ang gihaylo ni Papa. Nga ng bayhana, Binoy.
aron musugot nga mahimo niyang asawa. Unsa? Oh. Sigam ng imong mga mata. Di ka makatuon sa. Pamati, Binay. Namati ko, busing. Good. Dili makigbinyo sa kung amahan kana si Alexa. Kung wa pa niya haylo ang nga maoy mo angkon ug muduma sa butik sa kong inahan. Unsa? Naong og kwarta ka ng bayana. Oh, wa say makabalibat sa offer, oy. Labi na nga ang imong amahang gwapo ni abiyudo ang mga sawa. Baga yung naong ka ng Alexa Hagad. Tanawa na ko do. Tanawa. Nalingaw kayo siya siyang kinabuhi karon. Oh, bisan ako malingaw gyud ko. Kung gikan ko sa kapobre, unya karon mapalit na nako tanan ako magustuhan kay kwartahan kog bana. Aw, mukatawa gid kog maayo. Labaw patingali sa katawa na mamalik sa akong katawa. Hilom, Binay. Oh, yes, sir. Muhilom na ko, sir. Maligo na lang ko, busing, oy. Mamaliksa, nagsidis. Apel ko ninyo, bi, magdakog-dakog ka ninyo. Oh, bulinay. Wagi buot is Binoy. Oops! Nagkadako ng baon ng CDs! Uy, mangundang na lang tingalit taday, oy! Unsa ko'y mangundang? Enjoy pagani kay tanang? Ay, bugnaw taon kay day. Woo! Apel ko ninyo, bi. Oy, Binoy, nganong gibiyaan man to nimong atong among ulitaw? No? Kapoy, kayong ikasulti. Magsiki sapot-sapot. Lo, kapagid ka maanad ang tawhan na, Binoy. Saputan man gid na. Isa'y na po ton? Ay, ang anong miapas man taw ning kanahan dinhi, uy. Insay sa puton, ha? Ikaw, kinsa pang dila sa puton din higawas nimo. Namura. Isipat gani ko dito ni ano sa budinhi. Somsaom na lang ko, oy. Op, somsaom. Uban ko ni Manoy. O, dali. Nganong manlibak mo ka na ko, ha? Wa man ko manglibak, boy. Igo lang kumisumpay sa gisulti ni Pinoy nga gisapot na sabka. Aw, gisapot na sabka nga nagtan-aw na ko nga malipayo, no? No. Ay, ma'am, sir, kalma lang mo ha. Ni abaya tas tubig. Unsa man kay gusto nimong mahitabo iyan? Oh. Gusto gid ka nga biyaan akong imong amahan? Hoy, kung gusto ka nga magkabuwag niyo ang imong amahan, paabutang usa ka tuig. Ngano man, ha? Unsa may mahitabo human sa usa ka tuig, ha, Alexa? Dog yan. Ayun na nang gunang awayas, Alexa, dong. Wa man guna magpabadlong. Wa gyud na bisyo. Mitabang pamanggani nas negosyos imong amahan. O sa pa may wa nimo magustuhi anak niya, God. Wagid ko magkauyon nga siya ang ipangasawa ni Papa na. Dong iyan. Wa na gid ko makasabot kung saan sa pagtaning iyanan ni. Ay, makalakot enjoy ang takay ko gatina. Miabot pa gid, miapas pa gid dito sa dagat. Alexa, Oh. suri nga nadugay ko. Ed? Okay lang. Ang importante nga ni anak ka. Nalipay pa siya nga imong giadto. Oo, nalipay siya. Usaon nga dungan manggod ang among birthday. Mas importante siya, Ed. Kay imo siyang anak. Salamat sa pagsabot, ha? Hain mo sila. To sa dagat, nangaligo. Mayroon. Nakaluto na mo? Ganiha, uy. Anda mo na ako ang pagkaon ni mo, ha? Narangat tong kwarto, oh. Ha? Kinang lang mag-usat tag usa ka kwarto, Ed.
kay magduda na sa kunya na si Ian bahay nato. Oh, okay lang. Sige, mag-ilusyon ako. Mayong pagbuminaw Nagdasap kog sa ilisan Lex nimo. Pinos. Salamat. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Ed! Mwah. Happy birthday da. Ba. Happy birthday, Happy birthday, sir! Salamat. Salamat ining inyong ihanda. Kape nimo, oh. Salamat, Binoy. Wa ba magkagubot kanina samtang wa ko? Wa man, sir. Binoy, sulti ko tinood. Misulti ka ba ni Alexa bahin sa probinsya nga gintuan ta? Aha. Ayaw ka bala ka. Wa ko masuko nimo. Sir. Di man dyan kabalibara na si Mama Alexa, sir, oy. Sir. Amo yung gipangita ang bahay nga posibleng imong giatuan. Unya, hapit na mapusili ato tiguang lalaki, kaputi na ang tanang buhok. Binoy, mapasaylo ti ka karon. Kay si Alexa man ang imong sultihan. Pero kung si Ian nagani ang mahibaw sa maong sikrito gikanimo, pamutos lang yudaan, ha? Uy, di gyud ko masulti ni Boss Ian, sir. Ayo, nala sige. Biyain ako din eh. Oh, sir. Ay, booking na din mi si Mama Alexa. Hoy, Bossing? Ala, kuyawan man ito di mo, Bossing, oy. unsay gisulti ni Papa nimo, Binoy? Wa man, sir. Doon na siya gisulti nimo. Klaro kayo. Nahatlok ka. Unsa man ni Binoy? Ha? Iyaw pamakak. Unsa may gisumbong nimo sa kong amahan, ha? Wa, sir, oy. Namakak yun ko niya. Munang luspad ko. Unsa man day ang pangutana? Kuan? Nangutaran na lang siya kung naglalis na ba sa bus si Mama Alexa? Unya namakak ko, Bossing. Ako giing na ng imong amahan. Nga wa mo mag-away. Kaha, Binoy? O lagi, Bossing. Okay, lakaw na. O salamat, Bossing. Matungog na ako. Pukawan ako kung doon na mo isugo. Agoy. Kuyawan mo ko ini ako mga agaon, oy. Makapamakag mo sa tagdiula sa ininila. Kinahalang ako maklaro kung tinuod magkisulti ni Ian ako. Nga nag-overtime siya. Hello, Lira? Tita Agnes? Sorry ko na tugaw na kayo mong pagkatog. Pero may pangutan na lang unta ko nimo. Unsa ka na? Tinuod ba nga nag-overtime sila si Ian karon sa office? Wa man. Sure ka, tita? Mahibaw gid ko kung mag-overtime sila. Kawas pa, dili sila mag-overtime karon kay birthday ni Ed karon. Unsa? Birthday ni Tito Ed? Oo. O akong nadunggan gikan ni Pinoy nga mga tura sila sa beach. Family ra. Unsa? Wa kada imbitahan ni Ian. Wa, tita. Nausab na gid si Ian. Muna siya, doon nila ang ikabisihan.
Natural nga mabisigit siya, iha. Kay siya nga maabot nga musunod sa negosyo sa iyang amahan. Pero, dili na ko ni-apil siya mga lakaw. Ug ka na ang wa na ko mauyon eh. Tingali kididan siya siyang ina-ina nga patambungon ka. Bantay na ginin ako ng tawhana. Naras, Papa. Naghinukduk sa bench. Pa, may mo makiksulti ni mo? Oh, ganong dili. Lingko na rin. Kung sa man ang gusto ni mong isulti na ko, iyan. Bahay ni sa imong asawa, pa. Oh, nga naman ang bahay ni Alexa. Nag-awel sa mo? Naibaw na ko sa tinungan. Tinood. Unsa nga tinood? Ang figura butik ang imong gigamit aron hayloon si Alexa sa pagpakasal nimo, di ba? Nganong ang butik magyud sa kong inahan ang imong gigamit ba? O ganong kinahanglan mga si Alexa ang imong pangasawon? Nagtubag ko na ikaw ng pangutanaha, iyan. Okay. Dawato na ko ang imong rason. Nga kay batanon siya o mahilig sa negosyo. Pero pa, tablarag imo siyang gipalit. O ang imong gibayad, mao pa gyud ang butik ni Mama. Si Alexa ba ang misulti ni Buana? Oh, pa. Oh. Naglalis mi og misulti siya na kus tinuod. Misulti siya sa tinuod nimo kay imo siyang ginsulto o gipsakitan, dili ba? Gawin sa nimo nga akong asawa iyan, dili ba? Tubagan na ng akong pangutana pa. Nganong ang butik manggod ang gigamit ni mo panghaylo kang Alexa? Tungkol kay babae. Ug ang figura butik lang ang pangbabae nga negosyo nga magamit na kong panghaylo niya. O kung dili ko siya ofiran og dako, dili sa musugot nga pangasawon ako, kay tiguan ako. Kung mao na, tinuod yun nga pampam ka na sa Alexa. Oh, iyan. Babaeng bayaran lang ang musugot sa imong offer pa. Dili bayaran sa Alexa. Naong siya kwarta pa. Mahal niya ang amahan. Mao nga bisugot siya sa akong offer niya, iyan. Unsa? Una kong gikaila ang iyang amahan. Trabahante siya sa konstruksyon. O nakautang siya og dako kanako. O si Alexa ang gihimo niyang pangbayad. Og misugot ka kay mao ni imong hilig. Mga batanon. Oso na, iyan. Ay kupog ni sa pagsulti na ko ba? Mao nang tinuod, di ba? Alauna naman. Wapamangkit matog si Ad. Ani na lang ko sa suka matog. Aron inigsod niya. Di na ko niya pukawin pa. Abli na, Ed! Mama Alexa? Ato ang imo ba naghumagbos kay murag naglalis? Ha? O sa'yo naglalis ba? Hay, nasala ka ron, ha? Tuwan dito sa baybayon, sila rang duha. Unya, murag bitaas ang tingog ni Sir Ed. Yun sa mga siya ni Ian. O sige, ato na ko. Lantawa lang, ha? Ay lang pagdool. Mahimo ba iyan? Dili na nimo hisgutan ang unsa mang akong sayop sa unang panahon? O ganong di man ako hisgutan ni pa, ha? Nagtuo ka nga malimot ko ini sa dayon? Namatay si Mama tungod sa imong pagpangabit o batanon. Unya, karon, nangasawa kag batanon, nagpasabot lang, nga mao na hilig yun mo. Gusto na yan. Gabiin na. Dili ba? Wa ko makauyod sa kung nahibaw ang gipalit ni mo sa Alexa. Og siya sab nga agap, nagpapalit sab. Way sa si Alexa sa hitabo karon iyan. Ang kunon ko ang tanan. Ako ding sa. Pero sultihan ta ka. Wa ko'y plano nga si Alexa ang akong pangasawon. Ay nalagkuan ng katarungan na pa. O sabi gusto ni mong may tabo ha, iyan?
Naana na si Alexa. Ako na siyang asawa. Imo na siyang inaina. Wa ka na'y mahimo pa. Gitugutan ta na ka sa tanan nimong gusto. Gusto kang himuon siyang personal assistant. Misugot ko, aron lang magkasuod mo. Di mahitabong madawat na ko siyang ikaduhang inahan. Iyan. Bubo siyang lupad pa. Gusto na iyan. Mulaban ka niya? Mulaban ka niya? Wag na, halay Ginoo. Natural. Nagharong naman ang Natural. duha in town. Uy, Kaya ako siya daw. uy, day, naglalis na sang amahan og anak tungod nimo. Wala. Unsa? Wala ni. Magsugmagay na ka ng amahan o anak. Ay Ginoo ko in town. Ganong dili ka magyod magkasabot, ha? Nakasabot ko ba? Nakasabot. Ah, na sige. Ang kunon ko nga plano ko ang tanan. Ipalit ko Hala. sa Dixa aron mahimo na kong asawa. Natural na. Oh, ako kita ilang kilalisan. Karon nga naibaw ka naman, nga gipalit na ko sa Liksa. Unsa pa may gusto nimo, ha? Nganong imo magid siyang gipakaslan? Ganam day kung iya ko pakaslan. Iyan. Oh. Kung mga sawang usa ka lalaki o babae, natural nga iya gining pakaslan. Kay dili ko musugot nga itipon lang ko sa imong amahan nga way kasal. Mapahimuslanon ka. Ikapila na nimong biktima nga kong aman. Ha? Excuse me. Dili na ko biktima ang imong amahan. Siyang mitanid na kong trabaho isip iyang asawa. O kay nagkauyon man mispresyo, misugot ko. Baga ginimog naong eh. Ginegosyo na gud nimo nga kong amahan. Ikaw ang sinudanan ining tanan, iyan. Unsay ako pa? Ikaw ang nakaingon kung anong gipangasawa ko si Alexa. Ikaw! Unsay ako? Desperado na ko nga mubalik ka sa ato. Gibuhat ko na ang tanang mga paagi aron makitaan ka. Apan maayo kang mulikay na ako. Nag-hire na ko og mga mangita nimo, pero wa ka nila makit-iton kay dili ka gusto makitaan. Mao nga mayabot ang punto nga wa na ko ilay mahimo gawas sa paghagit nimo sa paggawas. Unsay? Ug wa ko ba sayo? Ang pagpangasawa lang na kong batanon ang makapagawas nimo gikan sa imong gitaguan. No. Unsa may niyas balita? Si Papa Kini. Magpakasal siya ining batanong babae? Hello? Iyan, nakabalita ka na babahin sa mong amahan? Oh, magpakasal siya sa usa ka batanong babae. Iyan, paminaw na ko. Mawagtangan kag basunod kung dili ka mo pakita sa mong amahan. Mauna kini ang epektibong paagi aron mugawas ka sa imong gitaguan. Ang pagpakasal ko kang Alexa, dili ba? So, usalan day kakasabutan ang inyong kasal? Dili iyan. Gipangasawa ko sa Alexa aron hatagan siya og mayong ugma o malikay sa iyang amahan nga irresponsable. Utang ko kang Alexa ang imong pagawas. Kung may pauli ka pa 3 years ago, dili ko makapangasawa o batanon. Iyan! Iyan! Ed, Sorry, Alexa. Sorry nga doon ako'y lain pang tumong sa akong pagpangasawa ni mo. Sorry. Nga nung ikatawa ka, nahimuot lang ko nga naghuna-huna sa mga nahitabo. O, nagadahay ko nimo sa imong pagkaamahan, Ed. Andam ka mo buhat sa tanang imposibleng butang, aron lang mapalik ang imong anak. nakasabot ka sa akong tumong. Oo, uy. Mituo man kus panultihon, nga nag-ingon, nga ang tanang mahitabo, adunay rason. Ako di ang rason. Nganong nangasawa si Papagpatan? Ako?
busing. Nanambir mo order busing, oh. Ano ka mo, ino? Nakabati ka ba sa mong lalis ni Papa? Oh. Sorry, busing, pero di man ako masiradan ang akong dunggan, God. Huwag nahibawag ka na. Na ako ang rason kung anong nangasawa si Papa ug batanon. Oh, busing. Ug mituo ka sa gisulti ni Papa? Oo, mituo. Kay kundi pa ikaw ang rason, di yung tabatanon ng iyang pangasawon. Mas masuko man gyud ka kung batanon ng iyang pangasawon. Unya, mas nakog chance nga mo pauli ka. Maklagot! Ay, ayaw na lang gud paglagot-lagot mo, sing. Dumatan na lang gud na si mamalik sa ngayon mong inahan. Ops. Kalma lang, busing. Nganong si Alexa pa man ang iyang naasawa? Ngano man? Ala, musugot ra gyud yung taka nga magminyo og batanon na imong amahan basta di lang si Alexa. Mao ba, busing? Okay ra gyud ay busing, no? Kung laing batanong babae. Basta di lang si Alexa. Oh, Ngano man, busing? tungod kay... Basta, Binoy. Dili sila bagay ni Papa. Malditar ka na sa Alexa. Mas maayog yun ang hilomon nga mahimong inaina kay kang Alexa nga musukol nimo. Og manginahan pa yun nimo. Hilom na, Binoy. Mohilom, God. Inom na nandiya. Moinom. Kagaton na sabir. Gawas na dito. Biyay ko. Moinom pa unta ko. Okay, mugawas na lang ko, oy. Okay, andam ng initubig, kape, ug ang gatas. Kami balihog na si Des. Lingkod na lang diha, dong. Kalabad sa mong Nagpalabi ka manggog inom, dong. Tambag lang, dong, ha. Kung doon na kay problema, ayaw idangok sa inom. Mulabad yung umo, ana. Wa pa ba mong gawas sila sa Papa? Ug ang iyang asawa sa ilang kwarto? Wa pa man, dong. Narangin mong kape, dong, oh. Unya, saan na may imong plano karon, dong? Sa unsa nang si Des? Nganong naghisgot magplano? Oh, kuan ba? Magplano na gyud ka sa imong ugma. Pasag din na lang gud ng imong amahan og si Alexa, dong. Nagkasabot naman sila. Nagkasabot sa kabuang. Uy, dili ba gyud na binuang ang ila, dong. Tininuod ba gitong ilang kasal, dong. Diha man gani gyud mga reporter gyud gamitong nga. Aw, natural. Nanagid daghang reporter na. Aron mahibaw gid ko nga minyo na nga kong amahan. Batan-on pagid ang iyang asawa. Pero husto gyud ang paagis imong amahan nga magbinyo og batan-ong negosyante aron mugawas kas imong lungga. Ana paghisugotan na ng series. Marites kay kada. Good morning, Ian. Good morning, Mercedes. Ato ko na mamahaw sa restaurant, Ian. Ikaw lang ko ni-order ingon pa sa imong papa. Asawa man ka. Sa may gamit mo. Ikay order dito. Oh, okay. Tanawa ra gibihana. Maldita gid. Wa gyud ko makasabot nimo, dong, Ian. Ha? Ang sabay wa nimo masabti na ko nang. Ay, wa man gud ko'y nabating batis gipanulti ni Day Alexa karon. Smiling pa manggay kay to siyang miduol nato dinhi. Nakigsulti nimo. Unya ikaw isog kay ka. Gahi kay kag tingog. Ngano day ka, dong?
Amot ba, nang sinis? Musuro ko yung akong dugo na makakita ng Aligsa. Wag yun siya angay nga mahimong asawa sa kong amahan. Nabusog ba ang tanan? Busog kay ko, Ed. Ako, sir, busog kayo ko. Ay labaw na ko. Kay paborito ba yan ako nang na-order nga sudan ni Day Alexa. Ikaw, Ian. Kung saan ka diha? Huwag pa kayo tingog. Busog na ko, pa. Tuod, Ian. Sugda naghatod ang mga materyales sa Isla Verde sa sunod semana. Gusto ko nga buwa ka dito anang higayon, ha? Excuse na ninyo. Hello, Lira? Ngayon naman kakanako. Ah. Ha? Kalma lang. Unsay kalma. Iyan, wa ko makayon si mong pagpamakak ha. Tanan ako, bigibuhat aron masuportahan ka. Sa dihang milayas ka, ako ang nag-support nimo. O nya karon nga naa na ka sa inyo? Hayahay ng imong kahimtang? Ibaliwa na lang ko nimo? O nya mamakakpagyod ka? Lira, o sabay akong gibakak ni mo. Miingon ka nga nag-overtime mo sa opisina. Huwag ang imong papa. Huh, pero di ay, naamo sa beach, nag-outing mo. Ah, Nganong namakak ka na ko? Ang sabihin, nahadlo ka nga maapas ko sa beach, no? oh, tungod kay pamilya lang ni nga nag-outing. Sa ato pa. Pamilya na ginang pagtratar ni mo sa asawa si mong amahan. Oh, tungod kay asawa na siya sa akong amahan. O guwa ko laing mahimo. Gawa sa pagdawat ni Alexa nga ikaduha na kong inahan. Unsa? Kung sa pa ba'y mahimo na ko, iyan naman ang asawa. Muutong na lang ko. Bisan kung maglagot ko sa naon na Alexa. Oh, kung mao na, di na lang ka mangitas kabit sa mong amahan. Mangita gyapon ko eh. Kinahanglang makailagid ko ng Veronica Abading. Pero kinahanglang i-focus ko ng akong utok sa trabaho. Labi na sa Isla Verde. Mobalik na sad ka dito? Oo. Muuban ko. Lira, di mahimo. O sa dili mahimo? O ganun dili man mahimo, ha? Imo akong girlfriend, o niya, dili na hiyo ko makauban ni mo bisan asa ka? Lira, kinahanglang magpabugnaw una ta. Kay di ra ba ganahan sa papa nimo? Sorry. Pero kiatra ko no kay ka para nako. Oh, magseryoso na ko. Iyan, gusto ko mong trabaho din sa inyong kompanya. Pagitay ko bakante. Ato patabang ni Tita Agnes. Siya ang nag-handle sa Figura Boutique. Hello, Tita Agnes. Lira, milagro nga mito nga ka din sa amo. Doon na lang ko yung importanteng toyo ni mo, Tita. Oh, dali. Sud. Lingkod. Oo, man, namahaw ka na? Wa pa, Tita, pero gusto ko mo inom og juice. Okay. Juday, pagkutaw og juice. Dadi mi diri sa sala. O sabidang tuyo mo na ko, ha, Lira? Mauligi, Tita. Nianhi ko kay gusto ko nga masod og trabaho sa Figura Boutique, Tita. Unsa? Makapasod ka ba na ako dito? May balik man ka dito og trabaho, diba? Wa makamadayon og retire? Oh, ni-retire na ko. Pero gi-rehire ko og balik. Okay, sige. Tabangan ta ka nga makasod og trabaho, Lira. Gamit kay ka kung makasod na ka og trabaho sa Figura Boutique. Gusto na ko magpadool ni Ian, Tita. Excuse na, Tita. Okay, sige. Ako na ning tubagon. Ako na i-check ang juice nga akong ipakutaw ni Juday. Hello? Ano na nang wagmang ka? Dili ako maka-entertain ni mo. Ulagi. Magkita taon niya. May importante sa akong buhaton sa akong kinabuhi. Lagi. Apil ka. Sige. Bye. Makalagot.
Nanawag na nako si Paul. Nanay na ang tanan para sa pagpalabang sa mga materialis sa Isla Verde. Oh, may noon. Aron mabisi na ng imong anak. Kamong duha akong sangunan sa maong project, Alexa. Unsa? Pero, meron kami mang duha, oy. Gusto ko nga dili makabinuang si Ian sa iyang trabaho dito. Ikaw ang mumonitor o muatiman niya. Ah, di kami magpatay dito? Kung nagpatay pa mo, dugay na nahitabo, Alexa. Gawas pa. Wa ko'y kasaligan sa maong project gawas ninyong duha. Gusto ko nga matuman ang tanan nimong project sa maong isla. Ed? Ayaw ka pala ka. Na si Paul. Na si Paul dito nga mag-atuan para maka-check up ninyo. Misali ka dyan ay ni Paul? Wa ko musali niya. Apan, misaling ko ni mo, Alexa. Ayaw i-apel ang mga personal nga mabutang nining maong project. Ay, okay. Ikaw lang sulti ni Ian sa imong plano. Unsa? Si Paul ang mahimo na mong link sa gawas dito sa Isla Verde? Oo, iyan. Pa! Ano gusto magid ko nimong isugba sa baga? Nibaw magid ka nga, musurok ang akong dugo ni ng Paul. O gano'ng musurok man yun ang imong dugo nga magtanaw ni Paul? Iyan, ha? Sultihi ko kung sinuod ni mong problema anang Paul. Sige na. Sultihin ako kung anong init man yun ang imong buot anang Paul. Tungod kay, Tungod kayon sa, ha? Lausa. tungod kay, uyab sila sa imong asawa sa una. Ug di ko gusto pa nga mahimong saksi sa ila unyong mga binuang. Ako na ang problema kung magbinuang sila nako. Kung magpakasa man yun sa among kaminyoon si Alexa, iya na ning tulubagon nako ug wa kay labot. Pa, Trabaho alang akong gipabuhat nimo iyan. Ug kung doon naman kay makita nga dili maayo sa lihok nila ni Alexa ug ni Paul, pasagdi lang. Kay ang sa dili matago hangtod sa hangtod. pero, Gawas pa, ako ang bana ni Alexa, ug dili ikaw. Busa ako ang angayng mga bubho ug dili ikaw. pa, Lakaw na. Anda man na ang tanan ninyo na doon ni Alexa. Itugyan ko kanimo ang safety sa kuwasawa iyan. Oh. Oh. Hello. Oh. Ayaw na sila og panidi. Dili ko gusto nga may baw sila nakaw. Ang ina na lang pag-report na ko ang akong pabuton. Sige. Ipadala ko lang nimo ang imong chike. Bye. Kompleto naman tingali ng akong nga gamit. Day, Alexa. Dadaning jacket nga pang tugnaw giday, oh. Salamat ininang. Mahimo na nimong ihanig kay may balibo man sa ilawom, ana. Thank you. Okay na ka. Wa ka kulbais sa imong lakaw uban sa imong humag, boss. Ay, dito na mi sa maong isla ng Ceres. Wala ko'y angayang kadlukan pa dito. Gawas pa, may kailan kong tigwang dito nang makatabang ni nako kung ganahan kong musibat sa isla. Aw may noon. Unya, day. Ay lang yun nagtubayis iyan, ha? Ayaw ka bala ka ng Ceres, oy. Dili na nako hiluan. Boss Ian, tuwan lang imong bagahe sa auto. Mayo. Dili ka mo magpatay si Mama Lix, ha? Inighigayon nga mo balik na sa mo sa isla, Boss Ian. Pinoy, Ah, muuban ka nila. uy, sa sir? Matod ko muuban ka nila ni Ian o ni Rixa sa Isla Verde. Ikaw ang muatiman sa ilang pagkaon. Wow! Makabakasyon, di ko pag-drive ng auto ini. O Ian, gusto kong mupalit kag pambot nga mahimo ninyong service sa isla. Ha? Huwag ka na aton isa pag-drive, Binoy. Yati na lay palita, Sir Ed. May gitanaon ako.
Wa pa na ako mapapres. Mo palit kag yatik pa? Kung himuon na itong komersyal ang maong isla, kinahanglan nga may available kitang transportasyon nga pangdagat iyan. Oh, okay. Pangandam na Binoy, mag-helicopter gihapon mo sa pag-adto sa isla. Unsa naman ni oy? Kasukaon man ko. Hindi, chewing gum mo. Usapin na. Hindi. Ako Hindi na ko musakay helikopter oy. Magkamatay man sabni. No. Sir iyan. Kasukaon ko sir. Suka da. Mau. Ayaw naggandig amaw si Binoy, uy. Binoy, sige. Suka lang una diha. Ako di bahala sa itong mga butang. Alexa, ipahimutang akong mga butang sa kwarto, be. Iapnig sa aparador ang akong mga sapot. Wa man ni maguba sa bagyo. Yes, sir. Ayong pag-abot. Paul? Oh, ako. Tod, yan. Karong hapon, magsugod og hakop sa mga materyales sa building. Ugma, mabuta ang engineer ug architect. O makita ninyo ang final design sa renovation anang karaang building. Mao ba, Paul? Tod. Kung magsugod ang pagtrabaho sa building, ay mong adto ka na sa akong yati mo stay, Alisa. Unsa adto si mga yate? Di na mahimo. Wala. Sugod ng gubat. Ari lang ko diri sa sud sabay magbutang og tent, Paul. Oh, okay. Oh, sige. Ako lang putakon ang akong mga tao. Oh. Unsa pa may gibarugan mo diha, Alexa? Ipahilo na ng akong mga butang. Inahan manghata ka, hmm? Lihok na.